sa ka. Kumusta ka ninyong tanan nga mga artista nga magkahatag og kinabuhi nining akong suwatangko? Ilabi na sa libo-kalibong tigpaminawan niini nga dumanan sa usa ka awit. Ako si Christine. Sa dili ko pasugdan sa pagsayasaya nga akong sugilanon, palihog sa pagtugtog sa awit ni naguluhan, paubaya. RMN Drama presents Handumanan sa ka awit. Ano pa daw siyang kaagi karon? Mogining sa kababae nga taga Midsayap Cotabato ang atong matatampo nagdasangan nga Christine. Sige, hilak lang gid, Mads. Ipagawas ang tanang kahuot sa imong dukan. Sa babay ako pagkuwag ni pare ni mo, Matsoy. Ganun na ka ako pa ba siya sa pagpagabit? Mads, ang mga lalaki manggod, polygamous by nature. Pero dili bayat tanan sad ha? May mga tarusan. Ug usa na ni ana nga kumpana. Swerte bitaw kayo kang patsron-ron, Mads. Parion maganda siya. Mga buotan kaayo. Stiktuan. Ay, magpare gid na siya, Mads. Kuno pa siya madagit sa akong saya. Saon, gwapa man sa gugo. Nikatawa na gitaon. Naamong ka, Mads. Maayo na lang. Maayo na lang, Mads, nga. Nakakatawa na yun ko. Day? Yan na ay. Adong, di ara Miss Mads Silas Kusina. Laos silang diri. Uy, mo ba? Kaluoy ko din mo, Mads. Lagi, Pads. Dong, okay na ba nimo kung ang ilang una si Mads Silas sa ato? Samtang nagpahuwas siyang kay ubos ni pare pa. Magpalabay raman kuno siya sa kay ubos. Dili man kuno siya makigbuwag. Unya, naibaw si Pads nga niya kasamo. Wa pa. Mas may tingali nga imong pahibawon si pare nga niya kasamo. Karon di sad taon to magkabuang sa papangita nimo ba? Ay, pasagdan na gula nato siyang makabuang sa pagpangita ni Maricilia. Ay lang sad taon eh. Mas mayang pahibawon na gid nato si pare nga niya mas mari din iba. Karon di madungagan og lain problema ang usa ka problema. Wa pa nay plano mo balik sa Maricilia sa ila? Oh, ha? Kay nga naman? Gisamukan ka na niya? Oh, wa man. Kay mutabang-tabang man siya nimo sa mga buluhaton dinis bahay. Mo-assist sa mga bata sa ilang mga assignments. Kapangutan noon ta bitaw ko niya. Maikog lang ko. Nagpaabot lang yun ko nga siya na mismo mo imusulti nga mapauli na sa iyang bana. Mo sa nga akong nabalak-an sad kay ang ilang mga anak dito ba ni pare ba? Hinuon, magatuan man sa ilang iyang ugangang babae. Oh, maayos sad eh. Ugma, mapasumbingay lang ko niya may tungod anak kung wa pa ba siya plano nga mapauli na sa ila. Mupauli na ko sa amo, Mari. Nagkasulti naman ni Joel nga. Mubalik na ko sa bahay. Maayo hinuon kung mauna. Mas malipay gud ang mga bata kung makauli na mo ni Paz Joel. Kung agig despedida na ako din sa inyo kay mupauli naman ko sa amo. Ay, mag-inom ta. Inigpauli ni Pads ron-ron. Dinhibas inyo. O sige ba? Pagkatugulan ako sa iyo ang mga bata aron sa iyo sa tang makasugod og tagay. Panagsara bitaw. Ilang ko magpalabi ha. Dali ra ba kay kung maigo ka sa heart? Ako lay tubol sa imo kung dili ka makalahutay. Kanunay ba yagi ko mudaog sa beer drinking contest sa una? Mahog yun. Mama, dili ko makatug. Kuyugi ko sakit. Nakabitaw si kuya nimo. Pangatog na lang mo. Nakatug naman si kuya. Sige na day. Pakatugaw na si Cleo sa ilang kwarto. Ito pareho na. Antod nga makatug. Nya, balik lang dahil diri. Ako lang sa ito, boss ni mo, Mads. Uy, hala. Nagtuog na ko blahos. Tupad sa mga bata. Sana man derong orasa. Uy, hala. Magalasay sa des buntag. Ako'y ang akong mga katakay. Uy, nagkahit na ba yan ng sala? Nanahubog na sila sa ron-ron og si Mads ba? Maong nagkahit na ng sala din eh. Mga butilya, pulutan. Tatang naman eh, uy. Sukas lang orasan ako man. Magsusi ko sa amang kwarto kung wabasam ka magkubot dito. Ay, sakita sa uy. Nasobrahan na sa inom. Mao lagi.
Di lang muna tingali ko mo trabaho karon. Manawag lang ko sa opisina. Manangin ko nga mo absent ko. Ikaw mag-igo. Sorry ha, nakatugyo ko gabi eh. Okay ra eh. Sama mo rasa naghuman eh. Mari gabi eh. Ambot ato eh. Wala man ko makabantay sa oras. Nagdami yung ramong inom eh. Unsa ka siyang oras sa Mulakaw no? Balik sa ila. Nakamata na basab ka to. Ako ni Leon spikas ko. Dagan magong apason nga trabaho day. Mao nga need gyud kay nako nga overtime ko. Mao ba? Mausad ako lang sa gidagin to eh kay maaron ba madungagan ang akong income. Kita magyapoy makabenepisyo ana. Ang ako ba, nga tingali og magkapasmo-pasmo ka na lang ang kalaki nimo. Kay tagdugay ka mauli. Unya, maupay imo ipanihapon. Magsima-sima lang gyud ko dito sa trabahoan gud. Mao nga di ka nga mabala ka day. Ay, kadita, maligo na ako kay napilit ang akong lawas na. Kaluoy sa tawan sa kumbano eh. Andaman po siya siyang iksusulog na pangbay. Uy, sa marong murag na inikurob. Nanang nailaw man sa hapin sa katri. Tanahon ko gani, be. Ang sipi man di ay ning ron-ron. Pero hindi man hindi ba ilaw man sa hapin sa katri? Message di ay. Kinsa man kay ni text ani? Akong tanawon bi. Kamaring sila man dinigikan. I'm sorry, but I missed you. Love, Tanakaw. Dili. Kasi pwede pasabot ini. Unsa? Nag-ilis man lagi ka? Mulakaw ka? Di ba imo marong day off? Oo, day off na ako pero mudo akong mama. Mao ba? Kung mao nang mudo akong mama, mukuyog na lang ko. Dugan na sa kuwa magkadoon ni mama magpapa nimo. Mao ba? Unya nakailis naman ko. Padung naman ko. Padung na ko lakaw. Unya, ikaw, wa pa gani ka makaligo gani. Wa ka pa makapakandam. Kwan, sa sunod na lang tingali ka, oy. Sa sunod na lang akong duaw, ha? Nagdali mo gugo. Sige, adto na ko, ha? Ginoo ko. Wrong sent lang unta katong nadawat kong text. Wrong sent lang kinunta. Kung nagbisyo magalit si Maricelia, ug iyang giatbangan ang iyang bana, dili lang kinunta ang ako bana. Tungod kita ko kining imposible. Imposible kini. Nahuman ako kaliko. Unsa na makaarurasa? Mag-alas 11 naman dahil sa buntag. Mulakaw ko, mamumpra na lang ko. Kinsa maning nanawag? Uy, si Dayan man eh. Sugid ako manikurista nga musuri din sa bahay. Hello, Bayot. Ngayong nanawag ka? Yats! Yats! Ari na yun ha? Ayaw magnugay! Papason ko ni mo? Tingnan naman. Hay, maday ka. Asa mo ko ni mo papaapasa? O sa may espesyal nga okasyon? Mayo kayo, huwag ka magnugay, day. Mag-abot ka pa, yun. Bayot. Wa makakita na ako ang imong bana, Yats. Yan isod sa maukan anan nga. May kaubang na yung babay. Nagawas na yun ko. Pagkakita na po niya. Huwag murag may something sila sa girl. So na yun. Si Maricela o si Ronald ka rin naasaw sa kalamisa. Ug sweet kayo silang nangaon. Ginawa ko. Doolon ko na sila. Mats? Pulos na gadi ay mga paborito sa akong bana o akong paborito ang inyong mga gi-order, no? Ang akong ganahan nga mga pagkaon, most of the ay imong ganahan, Mats? Christine. Mga lami, no? Lami sa tingali nga akong bana, no? Mats? Maudi ay.
Abi na ko wrong sent lang ang imong message para sa akong bana. Abi ko ba, giatbangan mo ang sao sa imong bana? Which is sayo. Og nagtuo kong laing lalaki. Dinayal gihapon ko ba? Tungod dili man gyud ko makatuo. Mads, sorry. I'm sorry. Nangayo kag sorry. Nasa ato pa, tinuod ko di ay. May kahulugan yun ang maong text. O para gid ito sa akong bana. Natintal ba lang mo sa usag-usa? Hangan ako, no? Nagpasakaman ay kong bitin sa amo. Nalukoy pa ko nimo. Mads, Kung pasayloon ta ka. Kana lang ha? Kung makapasaylo ko nimo og sa akong bana. Baka ako kapag atubang sa imong bana. sukad ka may mahitabo ni Ron. Wala ko mabalin sa ako. Nipauli lagi ko sa kong ginikanan. Ah, kay guilty naman ka. Guilty ka kanako? Kamo, guilty ka mo nako? Buutan na kaayo ko, no? Christine, mamauli na ta. Sige na, tana. No. Dili ta katugutan pa nga mo pauli pa sa ato. Oh, Dini karon sa atubangan ni Celia. Itugyan ta na kaniya. Nagpakasaha ka naman yun. Kamo! Nagpakasaha naman mo. Kamo na lang yun. Mga makasasa. Christine, Huwag mo'y pasaylo nga madawat kay kanako. Magpuwag na taron ron. Ug dili na ko gusto nga makakita pa sa imong naong nga mo tungtong sa ato. Inilay ka si Papa, Ma? Oh, nilarga sa layo. Ug dili na ninyo makita. Kalaing ni Papa. Wala kasi masulti na mo ni Tutong. Mga anak ko. Dili pa mo makasabot sa pagkakaroon. Pero makasabot ra mo sa umaabot nga panahon. Ila man mi tingali ya. Ila na ko ni Papa, oy. Nagkapawagin mi si Ronron. Og sila agad si Celia ang nag-ipon. Sakit. Grabe ka sakit. Huwag ko magtahong nga tungod sa akong kaluoy ni Celia. Nga ako pa siyang gipasaka sa amo kay na problema siya sa iyang bana. Pero iya rasab di ay nga gitukob ang akong bana. Gaba na lang ninyo. Dinhi na lang kukutob. More power sa RMN.